Boy na mayong buntag mga isyonal live tas programas timbangan sa katarungan. Kumusta mo maayong adlaw diha at ang paginaot nga laamos may panglawas. O diya po sa gawas sa nasod may buntag, may hapon, may kadlawon, may udto, may dong gabi diya sa gawas sa Pilipinas. O diya po sa California may buntag diha ni Mr. and Mrs. Susukuro Bago. Ato sa bigsoon nga partner sa Lambulhaton diri sa Pilipinas, no? Usapon sa nagatabang ison sa ato diri nga mga kursada diri sa Pilipinas. So maayong buntag diha Mr. and Mrs. Juscoro Bago. Okay, so alang sa mga viewers, labi na sa mga Adventista ato lang i-share itong live aron daghan ang masayo igsoon sa mensahe ini nga buntagon. Albert Doyog, maayong buntag mga igsoon ko kang Kristo. May buntag sab ni Brother Albert Doyog. O sapod sa to nga mga viewers, mga kaigsunan, o niining kabuntagon, atong tagaan og pagtagad igsoon ang paagi sa kaluwasan. No? Ining kasagara igsoon wala magipundok nga nagwali og dili kaluwasan, wala ipundok nga nagwali og impyerno, kundi matag relihiyon, matag sikta nga magwali gina og kinabuhing dayon or kaluwasan mga kaigsuonan. Mao na nga nini nga kabuntagon tagaan tag pagtagad kining mga pamaagis kaluwasan. Unsay buhaton para mga luwas ta. Og ang uban igsoon nga mga sikta adunay paagis kaluwasan nga nagkalain ang ilang mga bersikulong gamiton aron maluwas sila. Apan sa ato nga pagtuon karon mga higala, atong tagaan og pagtagad unsay gisultis Biblia. No, may tungod dining kaluwasan or kinabuhing dayon mga higala. Sa buhat 4 bersikulo 12, adunay giingon diha nga wala na lain pangalan sa silong sa langit nga maluwas ta kundi ang ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Sa ato pa, sa dinis kalibutan, wala na laing pangalan nga makaluwas na to, ang ngalan ni Ginoong Hesus. Meaning, nga ang ngalan sa reliyon, di na makaluwas. E wala may laing ngalan pa. Magisip ko tayo soon, wala na laing ngalan. Kung mingon nga, bisag unsa pangalan sa kalibutan, nga naplastar, o niya, mo offer o kaluwasan, pinagi sa mga ngalan, dili na magsilbi tungod kay ang Biblia nagisgot wala na lain pang ngalan sa silong sa langit ang gihatag nga maluwas ta mao lamang ang ngalan ni Ginoong Hesus. Mao na nga kini atong relihiyon, kini atong mga sikta may gala, kini mga pangalan ng di pang rehistro sa gobyerno, dili kini makaluwas na to. Dili makaluwas na to. Mo nang adunay mga pundok nga miingon nga kung di mo mosulod nining pundok nga Iglesia ni Cristo o ban pang pundok di mo maluwas, dili layo ras tinuon na mga kaigsunan. Layo ras tinuon na. Tungod kay kining mga ngalan sa tong relihiyon o mga sikta karon nga atong ipasakupan, namugna ng pangalan para na kay gitawag nga identification, kung na imong utana na kay katugan, unya para maligal puga nga imong direhistro sa gobyerno ang imo kibaling iglesia nga mo na pangalan. Pero kung basihan sa kaluwasan, walay labot igsuon ang ngalan sa reliyon sa tong kaluwasan. Tungod kay wala isulti diha sa Biblia. Wala ibutang diha nga mao ni ngalana ang gihatag sino ang maluwas ka kining bunduka kundi ang naa diha ang ngalan ni Jesus maora ang makaluwas na to. Meaning si Kristo agad ang makaluwas na to. Kaya siya may manuluwas. Now, ang kinabuhing dayon mga kaigsuunan, libre o walay bayad sa tinuod lang. Usana nga nas Biblia. Nga sa Roma 6, versikulo 23, nagsulti diha nga, ang sala bayad kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa, mao ang kinabuhing dayon o kinihatag sa Dios. Liman kahatag sa Ginoo. Libre, walay bayad. Libre ang kaluwasan. Apan na pangutana nga bisag walay bayad, dili man mahurot og kaluwas, nga wala may bayad. Libre man. Kung imo tagaag pagtagad ang dito 2:11, gingon dito nga ang grasya gipadayag alang sa kaluwasan sa tanang tao. So si Kristo ang grasya og pinaagi ni Kristo gihatag ang bugtong anak aron maluwas ang tanang tao.
Apan ang punto niya nga dunay kondisyon. Nakabantay mo sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod niya naghatag na iyang bugtong anak aron ang tanang mutuon niya dili malaglag kundi dili may kinabuhing dayon. Sa ato pa si Kristo gipadala sa kalibutan, gipadala sa amahan aron sa pagluwas o paghatag o kinabuhing dayon sa mga tao. Apan hibaw nga adunay kondisyon ang Ginoo. O matod pa sa Ginoo nga ang tanan nga mutuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Pero di ta mutuo, adi mo ta makabaton og kinabuhing dayon. Kung di ta mutuo, di mo ta maluwas. So naa di ang kitawag isang mga pamaagis kaluwasan. Bisan tuod ang kaluwasan walay bayad, libre gasa hatag sa Ginoo, apan aduna siya mga gikinahanglan nga atong buhaton para atong maabil kining libre nga kaluwasan. Muna nga si Kristo ang atong pangutanon usay buhaton na to. Kaya siya may tagias kaluwasan. Ayaw po ta na sa ubang mga tao kaya di mo nakatug-an nimo. O mutug-an ng mga tao, o mutug-an ng ubang mga tao, di po tinuod. Sabi na walay bersikulo sa Biblia mabasa. Ano yan? Usa sa mga requirements sa kaluwasan, kadto atong gibasa ganina sa Juan 3:16, nga gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo niya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Sa ato pa, usa sa mga requirements nga ang tao maluwas, usa sa mga requirements nga ang tao makabaton og kinabuhing dayon, sumala sa bersikulo nga atong gibasa karon, kinahanglang mutuo tas anak. Mutuo ta niya o siya isulti niya. Meaning, nga ang tanan nga isulti sa anak atong tuuhan. Kaya kung di ta mutuo sa isulti sa anak, di kita maluwas. Na, karon, unsa may gisulti sa anak? Unsa may gisulti ni Kristo? Nga dapat atong tuuhan. Sa ato pa kung di na ito panumbalingon ang gisulti ni Ginoong Hesus, dili kita maluwas. Tungod kay gihatag si Ginoo, ang gihatag sa amahan, dili sa kalibutan si Kristo gipadala unya para maluwas ang tanang tao. Kay mo may grasya. Apan dili tanan maluwas tungod kay dili sila mo comply sa gitawag nga requirements ni ining kaluwasan nga libre. So naa di ay requirements sa kaluwasan nga libre. Dili kay tagaan ka lang diha nga mauna wa kay buhaton, di man na magsilbi. Mao na nga niining kabuntagon aton tagaag pagtagat ang pipila ka mga gikinahanglang buhaton nato para maabil nato ang gitawag nga libre nga kaluwasan. Kay sakto man nag-iingon sa Epeso 2 bersikulo 8 nga tungod sa grasya kamo nangaluwas na. O niya dili kini pinaagis ang bihatan ko dili pinaagis pagtuo. Sa ato pa tungod sa grasya adunay kaluwasan mao na nga atong tinuon pag-ayo kung sa gid ang gitawag nga gikinahanglan himuon nato para mga luwas na. Na niya. Ang kaluwasan magigsuunan. Kaya pangutana nga, naluwas na ba mo? Ang tubag na, naluwas na ba? Wala tayo igsuon atong simbahan para maluwas ta. Kung dili, nangalaga tas Ginoo kay giluwas sa tadaan. Taon sang paagi na kita giluwas sa Ginoo. Galatia 3, versikulo 13, kita giluwas sa tunglo sa sala. At ang basaon na. Ang kaluwasan nga atong naangkon, matod pa sa Galatia 3, versikulo 13, naluwas gyapon ta apan gitawag siyag final o partial nga salbisyon, dili final. Ya? Galatia 3 bersikulo 13, apan giluwas kita ni Kristo sa tunglo sa balaod pinagis paghimo sa iyong galingon nga tinunglo tungod kanato kay sumala sa giingon sa kasulatan matinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Sa ato pa giluwas ta ni anang bahina nga kita unta ang ilansang sa cross, wala na.
Si Kristo na ang nagtubos, ana. Si Kristo na ang nagluwas na to, ana. Mao na nga si Kristo mao'y gilansang sa krus. So, pinaagis kamatayon ni Kristo, giluwas ta. Sa ato pa, apan dili siya final salvation, partial. Kaya kung miingon tag final, buti pasabot, nga wa na maimpirno kay si Kristo na namatay naman. Tuwa na sa langit. Humana ang kamatayon. So kung kadtong iyang kamatayon para gito sa langit nga makaadto ang tanan, so wala na maimpirno kay namatay naman siya. Apan na pangutana, nganong naa may maimpirno bisan pa kung si Kristo namatay na. Ang uban wala masabti na, mga kaigsunan. Wala masabti nila ang pamaagis kaluwasan. So tinuod giluwas na ni Kristo. Giluwas na ni Kristo niya nga bahin mga kaigsuunan, pinagis kamatayon. Apan dili taman diha. Dili pa to final partial. Okay, salamat kay balik na igsoon ng atong signal no kay na burnout magod mo na nga naun. Okay, so salamat no nga nibalik na igsoon ang kurente. Kaya itong signal wala sa so para entas pagtuon niting kabuntagon. May pagtanaw ni Nilboy Alod o sa uban pa ito diha nga mga viewers sinsya gamay nga nawata sa kahanginan sa pila ka mga minuto. Now, para enta pagkisunan sa pagtuon nining atong sigutan karon. So, ang kaluwasan igsoon, akong balikon, wala ginibayad, libre siya. Apa naalay atong gitawag nga requirements o gikinahanglan nga buhaton na to para atong maabil ang libre nga kaluwasan. O kana nga mga gikinahanglan nga atong himuon na anas Biblia manghigala. Apan sa ako nang giingon grinas atong siunang mga pulong nga kita naluwas na kita, no? Giluwas ta ni Kristo sa itong ibasa ganina nga, pinaagis tunglos balaod, kay ang bitayon sa kahoy matinungluman, pero si Kristo na ang nagbitay sa cross, dili na kita. So diha na nga bahin, giluwas ta diha. Mao na nga ang tanang tao sa kalibutan, giluwas ni Kristo, pinaagis kamatayon. Gitawag siya og unconditional salvation, kung partial salvation. Ayaw pagunahon na may galang nga katong iyang kamatayon final to. Kaya sa ako nag-ingon nga kung final to nga salvation, wala na yung may impirno na to. Pulos na malangit, kaya human naman siya namatay. Ganyan na banahon naman gani. Pero nga nung na may impirno, bisag human tagiluwas. Tungod kay ang kaluwasan nga tong naangkon, pinaagis kamatayon ni Kristo, dili to siya final, kundi partial. O gawas nga partial, gitawag to siya unconditional salvation. Sa ato pa, na ang unang kaluwasan ito na angkon, partial o unconditional salvation. Kaluwasan to siya sa alang sa tanang tao sa kalibutan. Sa diha nga si Kristo namatay sa krus, giluwas ta tanan, way pili. Apan naa patay paabuton, nga gitawag nga kaluwasan, kadtong kaluwasan nga final na. O kining final nga salvation, conditional na siya. Ganong conditional man? Sumala sa 1:3:16, nagihatag niya yung bugtong anak, aron ang tanang mutuo niya, dili malaglag kung dili may kinabuhing dayon. So, conditional na. Nasa ato pa, kung dili ka mutuo ni Kristo, dito ka maluwas. So, conditional. O sa pagod ang mga kondisyon, nga human tagiluwas ni Kristo, adunay mga kondisyon nga atong himuon para maangkon nato ang kaluwasan nga dayon. Niya. Kung imong tagaag pagtagad ang Hebrehanon, 5:9, na diri ang gipahayag. Kisa raman ang tagaan si gitawag nga kaluwasan nga dayon. Hebrehanon 5:9. Og sa nahimo siyang hingpit, siya nahimong tuburan sa dayong kaluwasan alang sa tanang masinugtanon kaniya. Okay.
Sa ato pa, adunay gitawag nga kaluwasan nga hingpit o kaluwasan nga dayon. Everlasting salvation kon final salvation. Kining kaluwasan nga dayon, ihatag lamang ni sila sa mga tao nga matinumanon. Kaya na may kondisyon. O sa may ingo si Ginoo. Kung imong tagapatagad ang Mateo 19, 17, adunay usa ka taong dato diya nga miduol sa Ginoo og nangutana. Magtutudlo. O sa buhaton ako para makapadunod sa kinabuhing dayon. Dito ba kang Ginoo? Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Nga sa ato pa, ang kondisyon nga atong makuha kining kaluwasan nga dayon, mao ang pagtuman sa balaod. Kaya ang Biblia nagsulti man nga, ihatag lamang niya ang kaluwasan nga dayon sa tanang matinumanon. Sa ato bahuman si Kristo namatay, na ate tumanon nga balaod. O kung di ta mutuman sa balaod, di na to makuha og maabil ang kaluwasan nga dayon kun final nga salvation. Niya igsoon sa Juan Jes. Usa ni ka mga bersikulos Biblia nga gibasihan po sa gitawag sa mga pundok nga baptist nga once saved always saved. Sa diha daw kita mutuo ni Kristo, tagaan ta kinabuhing dayon og di na kita malaglag pa. Mao ni ang bersikulo sa nga mga pundok nga doktrina nga giluwas naman sa Ginoo kay namatay naman Ginoo na di na sila malaglag. Dili man na mo ipasabot sa bersikulo mga kaigsuonan. Kay ang Juan 10, 18 o 28 tinuod na nga adunay gitawag nga kinabuhing dayon nga ihatag og walay bisan kinsa makaagaw ana. Apan ang punto pangutana kinsa may tagaan sa kinabuhing dayon. Ya? Ang tagaan sa kinabuhing dayon o kinsa man. Ya, ito basaon na. Sa 1 27 o 28 nagiingon din o gihatagan ko sila kinabuhing dayon. Og sila dili malaglag. Og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa ako makamot. Oh. Gihatagan sila og kinabuhing dayon og dili na sila malaglag og dili na sila maagaw sa yawa. Sa ato pa, once saved always saved, pirmi ng luwas. Sakto man yung bersikulo 28. Pero ang pangutana niya, kinsa may hatagan sa kinabuhing dayon, aron dili na sila maagaw sa yawa o dili malaglag. Ang tubag diyan as 27. Matur bas 27, ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog. Oh. Og sila nagsunod kanako, og ako nakaila kanila. Sa ato pa, ato na tulo ka butang diha kabantayanan, tulo ka mga kinaiya sa tao nga hatagan o kinabuhing dayon. Unsa may kinaiya ha? Naga patalinghog sa Ginoo. Buti pasabot nga naminaw sa pulong si Ginoo. Ikaduha, nga tagaan sa kinabuhing dayon, nagsunod kaniya. Nagsunod ni Kristo. Sunod, og nailhan ni Kristo. Muna tulo. Nagsunod ta si Ginoo, nakaila ang Ginoo nato, og nagpatalinghog tas Ginoo. Niingon ang bersikulo, sila hatagan nako sa kinabuhing dayon, nga di na gyud maagaw pa. Sa ato pa mo na isakto diha. Nga ang hatagan sa kinabuhing dayon, katong naminaw sa Ginoo. Ang hatagan sa kinabuhing dayon, katong nagsunod sa Ginoo. Og nailhan sa Ginoo. Nadabi karon kining pamaagi nga nagpatalinghog sa Ginoo. Kasi may igos Ginoo. Ang tanang pulong sa Ginoo na as Biblia. Meaning, nga ang tanan, nga ang hatagan sa kinabuhing dayon, kadtong tanang mutuo, unsay nasulat sa Biblia. Pag di ta mutuo, o di ta makabot ang kinabuhing walay katapusan. Sunod, og nagsunod ka nako. Ningon na Ginoo sa 12:26, bisan kinsa ang moalagan ako, sundal lang ko ninyo.
Asa ko muadto sad mo. O asa ko muadto sad mo. O ang amahan magpasidungog kaniya. Sa ato pa, kinahanglan nga musunod ni Kristo. Dabi karon, unsa may batasan ni Kristo, unsa mang adlaw ang pagsimba ni Kristo nga dapat atong sundon. Di mo ta pwede magbuot kay ang Dios may mismo nga bisan kinsa ang moalagad ako sundalan ko ninyo. Dabi karon ang Lucas 16, matag adlaw Sabado, batasan man ni Kristo nga moadtog simbahan. Unya ang tagaan sa kinabagdayon kadto man nagsundon sa Ginoo. Unya karon kay ang batasan ni Kristo matag Sabado moadto magsimbahan di man Domingo. Oh. Sunod. Og ako nakaila kanila. Ang tagaan sa kinabuhing dayon na ilhan sa Dios. Yan pagutana, kasi paagi nga mailhan ta Ginoo. Ezekiel 22. Akong gihatag kanila ang akong mga adlawng ikapahulay aron mahimong timaan. Taliwala ka na ako og kanila aron sila makaila nga ako mosiyuba nga nagbalaan nila. Usa sa mga ilhanan kung timaan sa katawhan sa Ginoo mao ang adlawng Sabado. Kato pa kun may timaan ta na ilhan ta sa Ginoo. Og usa nga paagi nga mailhan ta sa Ginoo mao ang pagbantay sa adlawng Sabado. Ezekiel 22. Usa nga tagaan ta sa gitawag nga kinabuhing dayon mao ang pagtuman o pagsunod unsay gusto ni Kristo. Ang uban mga tao gusto maglangit pero magbuot mag ilapon. Adi magsilbi. Kung kita gusto mo atong langit, dili kita mismo ang magbuot sa atong ugalingon ng mga doktrina. Kinahanglan nga ang magbuot sa mga requirements sa langit ang tagalangit. Nadabay karon nga si Kristo mo may tagalangit ug siya may tag-iyas kaluwasan, siya may magbuot. Na ang pagbuot ni Kristo nga mutuman tagbalaod. Ang pagbuot ni Kristo nga mutuman tag napulo ka sugo. Para makaabot ka dito. Kay ang Kristo mo nang pinulungan. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Wala si Kristo magtudlo o ngalan sa relihiyon nga atong sudlan para maluwas ta. Kung dili, iyang gipromote ang doktrina nga dapat tumanon para malangita. Usa sa mga doktrina nga gisulti ni Kristo ang 10 Commandments. Usa na yung gisulti. Mabitaw nga, mingon ng uban nga, usa man bad timbangan, wa na kailaing wali, daghan ang wali nako. Sa tinuod lang. Apan, kini akong wali, ay kinahanglan ni siya og matupadiha. Pag-upin sa unahuna ba, tungod kay, ang wali nako, kanang wa ninyo kinabuhi para makabantay mo nga, usayop dining ako di ay. Natanawa na. Gipromote ni Kristo ang 10 Commandments kung maadtog langit. Dapat unta nga kinipong mga tog langit o magwali po og para sa langit, iwali po yung napulok ka sugo. Saan to ha? Living Bible, sumala sa Lucas 18 versikulo sugod ta og 18. Once a Jewish religious leader ask him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Kasi buhatan ako para mag-atok og langit. Dito ba kang Ginoo? But as to your question, bahin sa imong pangutana, you know what the 10 Commandments says. Naibaw na ka, unsa ang gisulti sa napulo ka sugo. Don't commit adultery, don't murder, don't steal, don't lie, honor your parents, and so on. Mao na gisulti ni Kristo. O uban pa. Di magpatay, di mangawat, di manapaw, mutaw ng ginikanan. Di magsasibakat, og uban pa ng mga sugo. Sa ito ba, girekomendar ni Kristo ang napulo ka sugo sa mga tao nga moadtog langit. Unya punta na karon, nakamarong pundok mga tog langit. Unya ang napulo ka sugo di man tumanon, di po nila iwali. So, unsa ang pagkaadto dito? Okay, so na. Kinahanglan
nga sundo nato unsa ang giingos Ginoo. Kaya aron tagaan ta sa kinabuhing dayon. So usa sa mga gikinahanglan sa tao para mag-adto sa langit mao ang pagtuman sa napulo ka mga sugo. Pag paminaw, pagpatalinghog sa pulong si Ginoo, meaning unsay naas Biblia dapat natong sundon kay mauni siya ang pulong si Ginoo. May pagtanaw ni Sister Rinalencia o usab ni Giovanni, no? O ni Brother Nilboy. So akong balikon alang sa mga SDA na tanaw atong live ato lang i-share aron daghan pumasayo digsoon sa mensahe. Okay, padayon ta katong pagtuon. Ikaduhang requirement sa langit. Matod pa dito sa Marcos 16, 15-16. Ningon ang Ginoo, lakaw mo sa paglibutan, iwali ninyo ang may balita. Himo ang tinunan ang tanang kanasuran. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo, hukman og silot. Ikaduhang requirement sa langit magigsuunan na ang tao bautismuhan sila. Na may mga tao ron nga matog langit di pabunyag. Dili magsilbi gyapon. Kay requirement siya. Og kanang bautismo igsuon nga sugo, dili na sugo sa mga pastor sa mga samadista. Sugo na ni Kristo. Kay sugo man ni Kristo ang buti pasabot nga dapat sultian ang mga tao nga kung dili mo mabautismuhan, dili mo maluas. Kang Kristo man ang pinulungan. Sa maong bersikulo may gala, naday duha ka mga punto nga tagaan tagpagtagad. Ningon ang Ginoo, ang bunyagan og ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman og silot. Sa ito pa, dili pod pwede nga ang atong siguroon tubig ra, kunya di ta mutuo. Dili, ang pulong mutuo mo nang mutuman. Sa ito pa, bisan pag nabunyagan kas tubig, immersion pa ang gigamit. Apan dili ka mutuman og sugo, di ka maluwas. Muna na si Biblia mahigala. Muna gingon ako ba nga, daghan sa mga nabunyagan karon nga bisan pag immersion ang gigamit, dili gyapon sila maluwas. Kasi mingon mo nga, naghukom ni timbangan. Dili ginapanghukom. Tungod kay duha diya ang requirements diya. Kinahanglan mutuman ta, unya na bunyagan ta. Karon, kung ang mga tao nagabunyag ra, unya dili mutuman. Dili mutuman sa mga sugos Ginoo. Unsaon pagkaluwasa. So dili gi maluwas mga kaigsuonan ang mahitabo. So mauna nga daghan sa mga taong gibunyagan karon nga nagsunod sa pamaagi nga immersion, apan sadto nga dili sila maluwas kung dili sila mutuman og sugos Ginoo. Kay duha di ang requirements. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman og silot. Sa to pa, bisan pag nabunyagan ka na, apan dili ka mutuman sa balaod sa Ginoo, di jud ka maluwas, ing nangano kauban ni sila sa requirement sa kaluwasan, bautismo o pagkamatinumanon. Kung tanaw ninyo igsuon ang kaagi ni Nicodemo, adri, si Nicodemo ni adtos Ginoo unya tungang gabi pagyud. Unsa may gibuhat ni Nicodemo? Nangutana siya buhaton nga malangit siya, o siya buhaton nga maluwas siya. Apan unsa may tubag, unsa may sulti ni Ginoong Hesus. Gawas ko na ang tao igaanak sa tubig o espiritu, dili siya makasulod sa ganyan na langit. O sa may giingos Biblia, si Nicodemo wala kasabot, ingos Nicodemo, di naman magsilbi Ginoo, kay dako naman ko, di na ko mabalik, pas tagoan kasi nan, unya iutong pa. O sa may tubag sa Ginoo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig o espiritu, dili siya makasulod sa ginharias langit. Duha gyapon. Tubig, bautismo. Ianak sa espiritu.
kinahanglan nga human sa bautismo makita diha ang bunga sa balaang espiritu. Naon sa man bunga sa balaang espiritu? Yan. Galacia 5. Basa ta. Galacia 5 igsoon mao ni siya ang bunga sa balaang espiritu. O mao ni siya ang makita human sa bautismo, makita sa tong kinabuhi. Yan. Galacia 5 versikulo 22. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma. Kalipay, kalinaw, pailob, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon. Liman ka. Human sa bautismo, makita ang bunga sa balaang espiritu. Unsa daw, naan diha ang pagkamatinumanon. Sa ato ba kung nabunyagan ka o niya, dili ka matinumanon sa balao, dito ka maluwas. Muna pinakaklaro. Kaagho pagpugong sa kagalingon nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok. Kinahanglan nga ang mudawat sa bautismo, dili mo supak-supak sa balaod. Mutuman sa balaod. Para maluwas ka. Emote partner, nga human ka bunyagi, kinahanglan nga matinumanon ta. Sa ato pa, kung ang tao na bunyagan nga wala magtinumanon sa balaod, hindi siya maluwas. Kag Kristo man na nga pinulungan, dili man na ako. Nga nang mingon mo ko, nga daghan sa nabunyagan karon nga posibleng dili maluwas. Tungod kay human sa bautismo, wala sila magmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Usa ba kuriban ako? Daghan man nabunyag ron. Bautismo, immersion. Mga Pentecostal, immersion. Foursquare, immersion. So, ang nagbunyag dinigsoon o wisik-wisik, duha na kapundok, Pilipinista o Roman Catholic. The rest, pulos na sa immersion. Sakto ang paagi sa bautismo, nga ilubong sa tubig ang lawas, apan nakulangan lang sa pagkamatinumanon sa balaod. Nga naman, Domingo mang simba. Nasabado man ang Biblia. Sa napulo kasugo, ingon ang Ginoo, kung requirements ang napulo kasugo sa langit, huna-hunaan ninyo pag-ayo, nga ang ikaapat kasugo diha, nag-ingon, santusa ang Sabado. So, saan pagkaluwas na to, nga ang Sabado ato mang lapason, nga bisan pag nabunyaagan ka sa immersion nga bautismo, insakto unta nga paagis bunyag, apan ang imong pagsimba Domingo, lapas ya po kas balaod sa Ginoo. Wa gyud po ka magtinumanon, tungod kay ang naa sa Biblia, Sabado man ang paulay, Sabado man ang simba. Unya Domingo man ka, suwa katuman gihapon sa balaod sa Ginoo. Mo nagiingon ako, o giingos Biblia, nga ang maluwas kadto rang matinumanon og nabunyagan. Kung nabunyagan ka sa tubig, kung dili ka matinumanon, di ka maluwas. Pero na matinumanon ka sa pulong sa Ginoo o nabunyagan ka sa tubig, maluwas ka. Apa na ay pakapin niya. Mateo 24:13. Ang mulahutay hangtod sa katapusan, maoy maluwas. Usa pa ni nga makasulti. Meaning, nga bisan pag nagmatinumanon ka sa balaod sa Ginoo, nabunyagan ka, unya ang imong pagkamatinumanon, usara por katuig, or else, or 2 katuig, o 5 katuig, or 10 katuig, niundang na po ka, unya, pag undang nimo, namatay sa pagkamanalapason, suri na po na. Di po na maluwas. Ano man, wa man kalahutay. Nito o malag 5 katuig, nito man lang 6 katuig, nito man lang 2 katuig, pero nabunyagan og immersion, apan diha naman taman ay pagkamatinamanon, wa man mulahutay sa pagkamatinamanon, so di ba sa maluwas. So ingon ana igsuon ng paagis kaluwasan. Una-una na to, gabisan pag wala na siya bayad, libre siya, apan na ay mga requirements kay mo na to. Usa sa requirements mao nga ang tao mutuos Ginoo. Sunod, nga ang tao mutuman og sugo. Sunod, nga ang tao dawaton ang bautismo.
Ikaapat, kinahanglan nga ang atong pagkamatinumanon hangtod pa sa atong naapatay kinabuhi. Kaya ang hatagan sa ganti nga kaluwasan kadto lamang makalahutay. Na may uban mga tao nga dasig kayo. Napulo ka tuig, tinasigag yan. Naapa ni uban 30 years. Pero pag-abot sa mga pinakatuig na undang sa pangalagad, o niya pag-undang sa pangalagad, gisudlan ang tanang bisyo, gisudlan ang tanang paglapas sa balaod, namatay sa pagkamnilapason, sayang ang imong 30 years na pagpangalagad. Ezekiel 18, versikulo 20, na din ang pahayag. Ezekiel 18, 24. Ito tanawon. Apan kun ang matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong, o magapakasala, o magabuhat sumala sa tanan nga mga dulumtanan, nagibuhat sa tao, nga dautan, mabuhi pa ba siya? Walay mausa sa iyang mga matarong nga buhat nga nahimo, nga paghandumon sa iyang paghandumon, sa iyang mga paglapas, nga iyang nalapas, o sa iyang sala, nga iyang nahimo, diya niya na, mamatay siya. O sa iyong Biblia, kung ang usa ka taong matarong mutalikod sa iyang pagkamatarong, meaning, mubiya siya. Nakapangalagad siya og 20 katuig niya, nibiya siya sa pangalagad. Niundang pangalagad. Ningon na bersikulo, ang iyang tanang matarong nga buhat, dili na ko na handumon. Mamatay siya sa iyang mga sala. Pagkanugon, 20 years, 30 years na nagalagad si Ginoo, wa lang kalahutay, unya, pag niundang pa pangalagad, unya nakasala, gilapas ang balaod, namatay sa pagkaminalapason, niingon ang bersikulo, ang imong tanang maayong buhat, dili ko na handumon pa. Mamatay ka sa pagkadautan. Yun ana ng Ginoo. Kasi may mga agrabis ang Ginoo, oy, 30 katuig ang lagad ko sa Ginoo. Nagmatinumanon unya, nisipyat lang og 5 kabuan, namatay ko naglapas. May impierno day ko? Sure, impierno gika. Kaya namatay ka man manilapason. Wala maka namatay nga matinumanon. Pero ang balian na igsoon, nindot gyapon, Ezekiel 18:22. Oh. Aton pa sa 22, hindi walay usa sa iyang mga paglapas nga iyang nahimo nga paghandumon pa bato kaniya. Diya sa iyang pagamatarong nga iyang nahimo siya mabuhi. Kanang giingon din nga walay usa sa mga paglapas nga handumon pa. Meaning, nga bisan pag 40 ka katuig, 40 years ka nga naglapas sa balaod sa Ginoo. O di ba ka sa 60 katuig, 60 years, ayha pagka nakabati sa mensahe sa pagpangalagad ng insekto, ayha pagka nagtuman og balaod sa 60 katuig na ka ng edad. Ayha pagka nabunyagi, humagbunyag nimo, nagmatinumanon ka, 2 lang ka bulan, gikan sa imong bautismo, nagmatinumanon ka sa pagpangalagad si Ginoo, nagmatinumanon ka sa pagtuman og sugo, 2 lang ka bulan, example, namatay ka. Niingon ang bersikulo, nga limtan nako ang imong mga daotang buhat, og mabuhi ka sa imong pagkamatarong. Sa ito ba, 2 lang kabuan himo kang matarong. Sa 60 katuig kan himong daotan. Unya pag-abot sa 60 katuig, 2 months ka lang nga nabunyagan og nahimo kang matarong og namatay kana igsuon nga 2 kabuan nimo, mo ni muluwas nimo. Mo ni muluwas nimo. Pero ang kulba inigbali atong gibasa ganina. Kay bisan pa nga lagad sa 60 katuig, nagmatinumanon ka 60 years. Unya niundang ka, 2 lang ka buwan na yabag ka. 2 lang ka bulan ha, nilapas sa balaod sa Ginoo, kaon kas mananap nga mahugaw, inom sugal tanan, imong gisudlan tanan. 2 months unya namatay sa masinupakon. Ang 2 ka bulan maunay mo impierno nimo. Ingon ana ng Ginoo magigsunan. Una nga ang ato niya paglahutay yun. Oh, wag iundang-undang. Kay nugon ba? Nugon kayo.
nga nangalagad taon niya dako na tag ginahimo sa mga amot-amot kay maamot mo kita atong simbahan gwapo na nya mangundang talagan si kita kaya ang tagaan sa ganti kadtong naglahutay pagpangalagad sa Ginoo ang hatagan sa ganti kadtong namatay sa pagkamatinumanon pulos ni may saad ang namatay sa pagkadaotan may saad gyapon impierno ang namatay sa pagkamatarong may saad at kinabuhi mo na katapusan. So, ingon anak mga kaigsuunan, alang sa ato nga pagpamalandong karong kabuntagon. Mo na giingos Biblia. Nga, naamagoy ang ngutana nga agrabe ang Ginoo brad. Sa sinta katuig ko nga lagad unya, nayabag ko do kabuan, nagpakasala ko, naglapas sa do kabuan, di ko maluwas, adi ginamahangyo, kay namatay man sa pagkadaotan. Pero inigbalian na nindot po kayo. Ano man? Kay pagbalian na igsoon, wala nimo naglapas kas balaod sa sinta katuig. 60 years, nahimo kang daotan. Pag abot og 61, duha ka buwan, nabunyagan ka, nangalagad si Ginoo, nagbatinumanon, duha ka buwan nga matarong ka, og duha ka buwan nga matinumanon ka, og natayminga nga namatay, ang duha ka buwan, maunay basihan sa Ginoo nga luwason kaniya. Kaya nga naman, namatay man kas pagka matinumanon. Pero kung inigbalian ha, nabunyagan na po ka, 60 years, nagmatinumanon ka, 60 years nga matarong ka, unya ka niubos ka mas imong silingan, unya, niundang ka pa pangalagad, unya, gisundan ang tanang bisyo, naglapas sa balaod, tarbahog sa bado, kaunas pananap nga mahugaw, duha lang ka buwan nga nahimo ng balapasos balaod, ang duha ka buwan maupunay mo impierno nimo. Ingon anak nam kay sun. Mo nay usa diha ka punto nga dapat natong pamalandungon. May buntag ni Rolizar Prias, igon sa kani ni Johnny Prias nga dos muswan Bukidnon, ka akong amigo sa una. Maayong buntag sir, naminaw mi diri sa CDO, lapasan uban sa akong asawa, nindot kaya imong topic. Okay, salamat po. So, ingon ani atong pamaagi mo gusto. Ako balikon ang kaluwasan nga gi-offer sa Ginoo nato kanang final nga kaluwasan na atay obligasyon mao ang atong pagkamatinumanon nga motuo tas Ginoo dawaton ang bautismo mangalagad si Ginoo mulahutay papangalagad si Ginoo maangko nato ang gitawag nga kaluwasan nga dayon. Kaya ang kaluwasan nga dayon ihatag lang sa mga tao nga nagmatinumanon. Mo nang mutanang uban, unsa man ni mga sabalista naluwas na ni? O luwas naluwa. Ang pagbantay namo sa balaod sa Ginoo, ang pagpahulay namo sa Sabado, ang pag-uli namo sa mga kapulo, mga obligasyon ni sila sa mga taong naluwas na. Kaya nag-iingon lang, ang luwason pa pag-usab. Ang luwason pag-usab, kadtong nagmatinumanon. Bantayan mag-iksyonan na, ang final salvation, ang basihan na to, atong binuhatan. Kaya na may kondisyon. Ang final salvation, conditional na siya. Kaya na may kondisyon, sa to pa, kung imong matuman ang kondisyon, maangko na to ang final ng salvation. Pero kung dili matuman ang kondisyon sa Ginoo na to, gabisan pag giluwas na sa kitaw yung kamatayon, naluwas na taad to, apan naapay conditional salvation nga maong final. O naay obligasyon ang final salvation kay conditional man. O mauni ang kondisyon, magbabunya ka. Sunod, mutuman kang sugo. Malaod si Ginoo. Mutuman ka ang segso na sa Biblia. Mo na mga kondisyonis. Pero kung di ta mutuman o siya na sa Biblia, buti pasabot. Nga sayang kaayo. Sayang kaayo ang atong pagpangalagad kung di na to sundon unsay na as Biblia, mga kaigsoon. Ilan Bistel Campo Redondo, may buntag mentor. God bless your ministry watching from Switch, Ramon Magsaysay. Okay.
Regards ko ni Brother Miano diha, Brother Ilan. So, daghan ang nag-abang sa atong debate karong kanang human sa eleksyon. Pading kamuti lang nga ma-arrange ang oras o kanusa unsang pitsaha ang atong debate basta ako na nag-announce nga kanang human sa eleksyon. So, alang sa mga viewers na to, adunay dakong debates pagadian plaza human sa eleksyon. Tulo ka mga 3:30 o tulo pod ka mga CFD ang mag-atubang dito sa pagadian plaza human igsuon sa eleksyon. So atangin ninyo na kay kon mahimo maka-live ta kon ang signal kusog lang yun, no, maka-live ta na igsuon. Ang akong kontra mao si Bustamante. Ang kontra po ni Ilan mao si Talibong. Ang kontra po ni Miano mao si Rosby. Mao na ang nindot ning debate igsoon kay matubang binakmakay niya sa katarungan kinsa ang tinuod apan sa ako nang giingon nga kung di lang ka mosupak sa Biblia sa imong mensahe ang imong giwali tinuod gina. Pero supakon nimo ang Biblia, ang imong giwali dako na po ng bakat. Dako na po ng bakat. Yeah. No, parahin ta mga igsoon. Niingon ang Biblia nga ang mga tao nga hatagan ako sa kinabuhing dayon ang naminaw nako. Karon gawa sa balaod sa Ginoo nga 10 commandments. Aduna pay balaod sa Ginoo nga nas Biblia nga dapat sundon na to. May tungod sa balaod sa pagkaon. Nga naman, tungod kay ang balaod sa pagkaon, apil na igsuon sa gisultis Ginoo. Matod pa sa Levitico 11:46-47, mauni ang balaod sa mga mananap nga mga buhi nga arang makaon ug sa mga nanap nga buhi nga dili arang makaon. Sa magbuhat og kalainan taliwala sa mananap nga mahugaw ug sa mananap nga hindot. Sa makaon o dili makaon. Sa tanang nagpuyo sa dagat, mauni ang inyong kanon. Ang isda nga may himbis o kapay. Ang wala himbis o kapay, huga o dili pagkaos Ginoo. Sa mga mananap, gadtong tanan nga nagapangusap sa kinaon o nabahen ang kuko sa duha, mauni ang hinlo ng mananap. Nakatawag ko suwali ni Amik, kay giapel niya ang guso o lato, naghimo niyang isda. Ngano man, kay nabutang kuno diha nga ang tanan nga naas dagat mo ni ang kanon ninyo. Oh, unya ngano kuno mukaon taglato, basta lang paita no. Unsa man ang lato ay himbis? Unsa man ang guso ay himbis? Ayaw himo ang isda ang kanang guso og lato ay Amik. Unsa man si Amik ay pataka man nag istorya. Man badlunga po na mga CFD diha. Ayaw po na palabi sa Amik og buwali ana mga binutbot kay hindi kinamao. No? Pero iya man katungod. Mao ta na kay baser, mingon din baser nako nga ngano man namang hilabot mga relihiyon namong Katoliko. O pagwalig imo, nagwali bi kog ako. Wa man jud ko magwali sa inyong wali. Nagwali ko sa Biblia. Gigamit ako pagwali ang Biblia. Maigo lang gid mo. Mo ni sa to istorya, maigo lang gid mo ba? Ngano man kay daghan man gitudlo sa Roman Catholic nga wala itudo sa Biblia, di maigo gid mo. Example, muwali ko dire. Ang muadtog langit dili mo inom o makahubog nga ilimnon. Na mas Biblia na. Maghuhukom 3:4. Ngano man, kay matud pa Solomon, ang palahubog mudangat sa kawaladon. Og ang palahubog daw ang utok di na gid maayo. Di na gid maalam. Sakto magid ang Solomon. Og sa 1 Corinto 6:10, walay palahubog nga malangit. So ako nang iwali. Umiingo man ang mga Katoliko ang uban ng mga palahubog nga. Anong iguunumin mo? Pagwalik imo diha. Nagwali bigog ako. Nagpahibalo ba ako? Nga bawal ang pag-inom sa maiso ga ilimnon sa mga taong moadtog langit. Unya kay masuko sa nako kay ngano ko nang gibirahan. Oh. Wala ko na mira. Ako lang gibasa ang Biblia.
Ang problema lang kay maigo lang yun mo. Kay inyo manggitudlo God nga manginom mo makahubong nga ilim nun. Gipromote mas mga pare God. Gitgano, gipromote ganing beer. Ang problema yun, ang problema sa pare, gihimo pang model ang Ginoo sa mga taong palahubog. Kaya hindi mo man ang sikit gano nga, ay, inom tag bino, oy, kay Kristo ganig, himo ganig bino. Daghan pa tong iya, kay tinadyaw man, ato ginagmay raman gipromote niya, si Kristo ang gibasihan. Si Kristo ang gigamit, nga ang tao makainom o makahubog nga ilim nun, gigamit niya si Kristo, nga modelo, pasti lang paitaging kadakong dimalas mga igsoon. Ang Ginoo himong modelo sa mga taong palahubog. Lugar ang buti pasabot tigit gano may gala nga mo inom ta makahubog nga ilim nun kasi Kristo ang himo ganig bino. Kamabaw sa utok oy. Ha? Mabaw kasi utok na. Nga naman. Tinuod man na nga si Kristo naghimog bino. Apan ang pangutana unsa may gihimo nga bino. Ha? Tubig. Mo man gani nga sa ilang kasal sa kana, way nahubog. Kay tubig may gihimon Kristong bino. Apan gihimo gisayop ligit gano pag istorya para lang yun nga ma-justify ang hunahuna mga inom tag bino makahubog kay naghimo nga si Kristo. Gigamit nila si Kristo igsuon nga modelo para lang yun sila makainom o makahubog nga ilim nun. Mauwaw mo na oy. Ha? Kang Kristo pinulungas Ginoo ayaw pag-inom bisan unsang makahubog nga ilim nun. Unya kay masuko pa siya ko anak kay nga ko nung giigo sila. Wala oy. Nagbasa ra ko sa Biblia mga kaigsuunan. Nagbasa ko sa Biblia, tinambagay ram ko ning ato problema di mo no basta nahibaw mo. Sunod. Nawali nako nga maigo ang uban. Pagwali nako nga ang kaluwasan ipaagi sa atong kaugalingong binuhatan dili sa pagpangadji. Masuko na po sila nako kay nga na ko nung labtan ng pagpangadji. Huh? Wala maging mabasa bersikulo God. Kabisan pa gani ang mga apostolis, wala magtudlo nga ang patay pangadjian para malangit. Kaya ang ilang gitudlo sa Biblia, nga hukman ta sumala sa atong kaugalingong binuhatan. Dili buhat sa manabtan, atong kaugalingong binuhatan, hukman ta diha. Nya, palaglibot mga Katoliko nga, anong manghilabot mga sa among doktrina? Wala ko manghilabot sa doktrina. Ang gisulti nako nga hukman ta sumala sa atong kaugalingong binuhatan. Ang pagpangadji mo al kontra na. Ngano man, kay nagtudlo mo nga pangadjian para malangit. Buti pasabot nga nagsalig sila sa binuhatan sa manabtan. Kay kung walay manabtan, di walay malangit. Na di man na sa Biblia, kay ato man kaugalingong binuhatan. Wala ko manghilabot ninyo oy. Ako lang gisulti ba nga kining doktrina sa papangadji wala itudlo sa Biblia. Kung maghisgot ang kaluwasan, dili pinaagis manabtan. Maghisgot ang kaluwasan, pinaagis pagkamatinumanon sa balaod sa Ginoo. Muna na sa Biblia, dili kay maluwas ka pinaagis manabtan. Unya karon kay masuko pa siya nako, kay nga nako nung nagbirahan sila, wala. Mga kaigsoon. So, diyan mo, ang Biblia, ingon ani ang iyang style. 2 Timoteo 3:16 ang balaang kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios aron sa paghatag og kaalam sa pagsabot sa kaluwasan o sa pagtudlo unsaon pagbuhat og matarong, pagbadlong, pagsaway o pagtulid. Mao na ang nas Biblia. Mo na nagbasa na ko diri, ay pagunahuna nga namira ko ninyo, gibadlong lang mo sa Biblia. Sunod, sa Biblia, bawal ang pagyukbo og mga ribulto. Napulo kasugo gina. Exodo 20, versikulo 3 o 4. Ayaw pagbuhat og larawan kinulit, bisang unsang dagway, sa langit, sa yuta, ilong sa tubig. Ayaw pagyukbo nila. Ako o sa ka-Diyos nga abuguan. Ang paghimo og larawan, kung di lang ka muyukbo, di gina problema. Apan ang paghimog larawan og mo bawdaw na ka, muyukbo na kanila, mubawbaw na kanila, kadakong tamparos sa Ginoo. Mga bugo ang Ginoo ana.
Musimba kas kahoy. Musimba kas simintong hinimo, ngaway kinabuhi. Nabali ang panahon. Nabali ang panahon. Nga naman, nagpakitabang kas taong sa usa ka binuhat nga patay. Nihangyo kang tabangan ka sa usa ka estatwa, usa ka rebulto, nga walay kinabuhi, dili ka lakaw, di ka sulti, di kita, di ka panimaho. Ikaw nga nagpakitabang, kumplito ka, may kinabuhi ka, makalakaw ka, makasulti ka, makakita ka, makadungog ka, nagpakitabang kas bungol, nagpakitabang kas amang, nagpakitabang kas way kinabuhi. Ingon ang Ginoo, ako o sa ka Dios nga abuguan. Kisa ba gindi mga bugo? Nga tuwa mo ka magpakitabang sa way kinabuhi. Oh, mao na usa nga bawal. Unya kay masuko pa siya kay ngano ko nung birahan na ng Katoliko. Ala-ala kasi maigo. Magiskot kanay kog sugo nga ayaw pagyupog rebulto. Ang maigo ani duha ka reliyon, duha ka pundok, Pilipinista o ang Roman Catholic. Kaya ang uban nga mga reliyon, ilan nang gituman ang ayaw pagyupog rebulto. Kabantay mo mo, Baptist way rebulto. Pentecostal, born again, wala mga rebulto na. 50,000 kapin ka mga relihiyon. Sa tibok kalibutan. Duha lang kapundok ang nagyukbo o mga kinulit ng mga larawan. Nagyukbo o mga rebulto, Pilipinista o Katoliko. Ang uban di wala na. Mawatan miingon ko nga, aduna ko'y mga wali mga kaigsuunan nga maigo ang Katoliko o Pilipinista apan dili maigo ang ubang relihiyon. Samaan ang pagyukbo og larawan. Oh, ang maigo na ang Roman Catholic o ang Pilipinista. Kaya sila may katudlo ana. Ang Baptist dili maigo. So nakiwali ana. Nga nakiwali sa Biblia nga ganahan ako ang mga Baptist. Oh. Suko nako ang mga Roman Catholic o Pilipinista kay sila may maigo. Pagwalin nako nga walay palahubog nga malangit. Masuko na po nako ang mga Sabadista, ang mga Katoliko o mga Pilipinista. Pero ang Baptist, uban marilyon, di na masuko na ko kay nagtudlo mo sila dili magubog-ubog, dili manginom, dili man negrilyo. Nagtudlo sila na. Pero muwalin ako, may tungod sa adlaw sa pagsimba nga Sabado ang tinuod. Dili Domingo, lampurnas tanan. Ang tanang reliyon palag ana. Ang tanang Domingista mo palag ana. Kay isguta naman ang Sabado Domingo. So mo nagiingon ako nga ang Biblia mubadlong nato, musaway og mutudlo nato og muhatag natong kaalam sa pagsabot sa kaluwasan. Kay nahanglan masabtan nato ang kaluwasan usay paagi. Mo nito gihimo karon nga iwali nato unsay paagi sa kaluwasan nga atong maabil ang kaluwasan nga libre. Prudensia dalumpinis ang isda nga lapis makaon ba sa mga SDA? Wala ko makaila ng lapis nga isda. Pero og nahimbis og kapay, makaon gina siya. Makaon na siya. Ang punto lang so aduna mga mga pangutana og mga opinion nga atong koreksyonan. Pananglitan miingon dayon nga kining pagkaon dili mo kaon og kaning baboy balaod des mga Sabadista. Kining dili mo kaon daw ang isda wala himbis og kapay balaod sa mga Sabadista. Sayop na siya. Dili na balaod na mo. Balaod na sa Dios. Ang pagdili sa pagkaon sa mananap nga mahugaw, dili balaod sa Seventh-day Adventist, kundi balaod sa Dios nga amo lang giwali sa mga tao. O tamingon ng uban nga, kana Sabado, balaod na linjawait, sayop na. Sayop na. Kay ang adlaw nga Sabado igsuon, dili na balaod ni Mrs. White. Kay wala pa matao si Mrs. White na ano nagpahulig Sabado. Manang mingon ng mga post ng mga Facebook nga makita na ko ang inyong gisunod ang founder nga si Mrs. White. Wala mi nagsunod ni Mrs. White. Oy, nagsunod Miss Biblia. Kay mismo nga na Sister White, nagsunod sa Biblia. Munang sayop nga uban nga mga opinion nga ang amo ng pagpahulig Sabado, nagsunod Mrs. White, dili oy.
wala pa na tao si Mrs. White na anay nagpahuleg sa bado. Kisa man yung matawhana, gikas na ang tugon hangtod sa bagong tugon, panahos mga apostolis, pulos na sila mga sabadista. Walay Domingista diha. Tungod kaya ang Domingo sa ako nang giingon sa mga live, naabot na siya sa pag-abot ni Constantino nga mo'y emperor sa Roma sa 321 AD, Marso City, gihimo ang balaod nga Domingo na ang andos pagsimba, giilisan ang Sabado. O gihimong liga sa Katoliko, gihimong balaod. 336 AD, gihimo din ang balaod nga Domingo na ang pagsimba. Ibalhin na nato ang pagsimba nga Sabado ngadto sa Domingo, gihimo ng balaod nila. Wala giingon ako nga wala pa mataw si White na anay daghang Sabadista niya. Sa tinuod lang. Walay Domingista niya. Panahon ni Kristo, walay Domingista. Mo na miingon sila nga sulpot daw ang Sabadista, sayop na. Ang sulpot ang Domingista. Tungod kay ang Domingo, ligawas na siya, dugay na nga naanay Sabado. Kaya Sabado, gikan basta naman sa Eden, hangtod sa mga apostolis, pulos na ang ilang simba Sabado. So, dili sulpot ang Sabadista. Ang sulpot ang Domingista. Tungod kay ang Domingo, ligawas 321 AD. Lingon po sila nga, ang SDA, gitukod og tao. Ang pangalan nga Seventh Adventist, tao ginigabot kasi ni White co-founder. Oh, sa ngalan nga Seventh Adventist, apan dili sa mga doktrina. Kasi Miss White, wala maghimog kaugalingong doktrina, kundili ang doktrina nga nasa Biblia, mo na gitudlo ni Sister White, nga tumanon. O ka nagituman na, mismo siya katuman gyapon. Pero may ingon tayo soon nga ang Roman Katolik, si Krisong katukod, adi po na tinuod. Kaya sa ako nag-iingon, walay Roman Katolik panahon ni Kristo. Nitungha ng Roman Katolik panahon ni Constantino. Muna pinakatinuod mga kaisun. May pagtanaw diya ni Susana Monte diya sa Luir Pangabuan. Kumusta naman kada sister? Dayon na rinalin siya, may pagtanaw diha. O sa aban iso nato ang mga viewers sa pasensya gamay kay naamo ko ila kausab mo undang taon ato lang pasalamatan ato iso mga viewers sa uban nga mga pundok mga baser na to o tay mahimo anak kay matugingon ako nga walay makapugong nako sa pagsultig tinuod samtang na pati panahon muundang tagwali ani igsuon kon wala tay kinabuhi unya naanay panahon sa pagundang. Apan samtang naapatay kaya, di ba? Atong iwali ang may balita. Tabangan na ito iso ng buhat sa Ginoo. Samtang kita nagapaabot sa iyang pagbalik. Mag-ampo tas pagtapos. Minahal nga Diyos na ikaw sa mga langit, amahan, walay katapos sa salamat nining orasa. Nagkahimog kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Padalingin ni Ginoo makatawan namin na tanaw masamtan ng kamatuoran. Pasalo kami sa among mga sala, among gisalik pinaagi lamang sa bugtong anak na among manuluwas amin. Bye-bye. Bye-bye. God bless. God bless. Ang pagbutyag sa kamatuoran patungkol sa kaluwasan apan ang pagtitig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Salamat may buntag. God bless ug bye-bye. Bersikulo lang walang personal.